Okay. Ang true church nga sulat sa Bible, Pastor, di ba na Church of God? Okay, actually, Igsoon, gitawag na siya og descriptive title. Kanang imong gingon nga, di ba, Church of God, imo tingaling gina-refer ang 1 Corinthians, no? You know, nakabalo naman ka na. Kanang word diha nga Church of God, kung imo mamatikdan, dili siya capital letter, no? Church of God. So, usa na siya ka-descriptive, okay? Name, meaning ga-describe. Pero mingon ka og pangalan gyud, it should be proper noun. Okay, for example, common noun, ang common noun is bridge. Dili na kinahanglan nga imong ikapital ang bridge kay nganuman common na siya. Pero mingon ka proper noun, kinahanglan imo gina siyang ikapital. Na kung mangita ka og ngalan, nga diin, tinuod nga ngalan, mubalik ikas Mateo 16:18. Kay ikaw si Pedro, nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, o ang gaghaan sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. Ang problema mo ni, wa man magbutang ang Ginoo og proper noun diri. Wala. So, meaning to say, dili mo magamit ang word nga Church of God, kaya how about sa Church of Christ? How about sa Church of the Living God? How about sa Church of the Wilderness? No? So, kana siya ga-describe na siya. Dili na ito mabutang na kana siya o sa ka proper name or proper noun. Palapig zon. Pastor? Yo, go. Advent, Pastor. Ang Advent pala, Pastor, Pastor? Go ahead, palihog. Ang Advent, small letter mga Advent. Hindi man proper noun ang Advent, Pastor. Okay, unya, sa may problema kung Advent? Hindi man gani church ang Advent. Kaya how come nga nag-true church ang Adventist church? Okay, ang Adventist Church, wala mag-claim nga ang word Seventh-day Adventist maunay mabasa dito sa Mateo 16:18. Tanang reliyon igsoon, dili mabalik basa dito sa Mateo 16:18. Ang doktrina sa Seventh-day Adventist, makaplagan ang kamatuoran o ang tinuod nga iglesia, pinaagi sa mga ilhanan o timaan diri. Dili pinaagis ngalan. Kay kung pinaagis ngalan igsoon, daghan na kay nag-angkon, ana. Imagine nimo, dinis Pilipinas lang dan, ulay na gunta. Nanay nang angkon na. Ang uban nasa Amerika, ang uban nasa Israel. Na dili man ta moingon nga mga puro na sila tinuod. For example, si Soriano, moingon og Church of God. Imagine nimo, nanay nagkapareso sa word nga Church of God, wala pa si Soriano. Unya, una pa kang Soriano, ang word nga Church of God, nga nagbantay sa adlong ipapahulay. Unya, si Soriano, wala nagbantay sa adlong ipapahulay. Now, dili nimo maklaim kana nga ngalan kay common name, gitawag man sa common, dili siya proper. Okay? Now, unsaon man pagpangita sa tinuod nga simbahan. Okay? Una, atong hisgutan ka na siya. Okay? Akong ihatag na itong versikulo 1, versikulo 1, kining sa Santiago. Okay? Atong tanahan ang Santiago, kapitulo 1, sa iyang versikulo 27. Ang tinuod nga reliyon, nga putli o dili bulingon at tubangan sa Dios, nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo o sa babayeng balo, ang ilang pagkaguol o ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Daghan ra ba gaduaw og ilo og balo, pero naghatag siya guidelines nga nag-amping sa ilang kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Okay? So usa na siya. Sunod, ato makita dinhi nga sa pagbalik ni Jesus Christ, ni ay mga katawhan dinhi nga gitabo. Okay? Gikuha ni Jesus Christ kining mga tawhana. O kinsa ni sila? Atong tanawon. Unang Timoteo, kapitulo 6, versikulo 14. Ako magatugon kanimo, nga imong bantayan ang sugo, nga mahigawas kini sa buling, nga sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Jesus Christ. Sige hulagway nga ang tinuod, nga mga tao nga pagalwason, kadtong nagbantay sa sugo. Una, dili mahugawan sa kalibutan. Ikaduha, nagbantay sa sugo sa Dios. Ikatulo, gani, mauni ang ginabalik-balik sa Seventh-day Adventist.
ang Ezekiel Kapitulo 20, nga diin mao ni nahimong timaan alang sa iyang katawan. 20 sa iyang bersikulo 12. Labot pa, usab, gihatag ko kanila ang akong mga igpapahulay aron mahimong usa ka timaan. So kung na'y mag-angkon nga, kami ang tinuod, kay nagdalamis ngalan nga Church of God, unya ang Church of God na mas Biblia, nagbantay sa adlaw pagpahulay. Ang Church of God na mas Biblia, nagbantay sa kasuguan sa Dios. Ang Church of God na mas Biblia, nagbaton nga dili mahugawan sa kalibutan. Na kunay mo angkon sa ngalan nga Church of God, tanawa, kung naa ba siya nga kalidad. Kaya bang ang Church of God wag giangkon ni Soriano, wala nagbantaw sa adlaw ipagpahulay, o Domingo ang gibantayan, o wa gid to mausab ang among challenge diri. Asa mabasa sa Biblia nga ang adlong Domingo mao'y pulis sa adlong igpapahulay. Asa mabasa sa Biblia nga ang adlong Domingo balaan gipahulayan o gipanalanginan sa Ginoo. Hangtod ka na karon nga challenge wa pay nabasa sa balaan nga kasulatan. Unya lisod kayo mo claim nga diin si Kristo nagbatasan sa adlong ipagpahulay, Lucas Kapitulo 4 bersikulo 16. Unya ang nag-angkon wala magbantay sa adlong ipagpahulay Domingo. Si Kristo ang ulo nagbantay sa adlong Sabado. Unya ang lawas mong iglesia nagbantay Domingo. Unsa ang bagsibo ana? Mao man gani nga dili nimo saligan ang word nga pangalan Church of Christ, Church of God, Church of the Wilderness, Body of Christ, Church of the Living God. Pero tindaghana magud dinhi. Pwede na si angkunon sa matag tao. Pero ang pangutana mao ni, naa ba diha ang kabubuton sa Dios? Mateo 7:21, dili tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginyaran sa langit apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa man nga naa sa langit. Ug unsa ning kabubuton sa amahan nga nas langit? Salmo Kapitulo 40 bersikulo 8. Ako nagatuman sa imong kabubuton o ako nagbantay sa imong mga kasuguan. Okay? So follow up Igsoon. Pastor, Padayon. nablang ang pumasok sa kawan ay magiging ligtas. Paano maliligtas ang Adventist Church? Hindi naman pumasok sa kawan ng iglesia ng Diyos. Ang Seventh-day Adventist Church wala mun sa? Hindi pumasok sa kawan ng iglesia ng Diyos. Wala Ang pumasok sa kawan ay magiging ligtas mo. Actually nga ni, ang word nga iglesia gikan sa Greek word nga ekklesia. Ang word nga ekklesia is a compound word nga kung imo na sumbong kagon, ekkalio. Ang word nga ek, that is gitawag og preposition sa Greek grammar, which means out of. Unya ang word nga kalio, to call. So therefore, to call out of. So ang word nga iglesia is mga taong tinawag. Ang word nga iglesia, dili na building. Ang word nga iglesia, dili na siya poste. Ang word nga iglesia, dili na siya usa ka balay nga butangan og karatula. Ang word nga iglesia, tao na siya. So sa pag-ingon nga iglesia, mga tao nga tinawag, nabatay mabasa sa Biblia niya na. Efeso Kapitulo 2, versikulo 12. Atong tanawon, Efeso 2, versikulo 12. Mo ni ang gingon sa Biblia. Okay? Mato pa niya, hinumdumi ninyo nga niadtong panahona, kamu walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katilingban sa Israel og mga dumuluong sa mga pakigsaad mahitungod sa saad sa Dios og dinhi sa kalibutan kamong mga walay kalauman og mga walay Dios. 13. Apan kamo pinaagi kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto na hilayo karon gipakahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. So, kita kaniadto nga nalayo, gitawag ta ni Jesus Christ. O kanang word nga pagkatinawag, mo nang gitawag sa Griego nga ekklesia or iglesia. So, pag-ingon sa Mateo 16:18, kay ikaw si Pedro, og niining bato, meaning kang Christ, pagatukuron ko ang akong iglesia, meaning akong mga katawhan. Dili na karatula, dili na building, dili na lansang, dili na simento, mga katawhan ka na siya. So, pag iyong katawhan nga naigsoon, kinsa ning katawhan? Mga katawhan nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mga itong gibasa. Nagbantay kasuguan, nagbantay sa adlaw ipagpahulay, nagbaton sa kugilingon nga dili mahugawan sa kalibutan. So, ang problema mo sa uban, kaya ilang gisiguro ang karatula. Na ibutang ya ibabaw sa ilang simbahan.
walay problema nga ang karatula ibutang ibabaw sa simbahan, pero dili ta mo claim nga kung walay ngalan anang karatula ha, dili na makamaluwas. Kay ang gibutang sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 20 ngadto 21, pinaagi sa bunga, maila mo sila. Wala magyog. Pinaagi sa ngalan nga gibutang sa karatula, maila mo sila. Kundili, pinaagi sa bunga. Palapig son. Padayon. Murag nawala na ang atong kauban. So, Boyno, daghang salamat, Igsoon. Nawala naman ka.